Kapin 7 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang gikumpiska sa otoridad sa Zamboanga del Norte. Duha ka mga lalaking sospek arestado. Moabot sa 136 ka mga karton sa gingong smuggled nga sigarilyo ang gikumpiska sa kapulisan nga gikarga sa usa ka delivery truck sa Barangay Poblasyon Leo B. Postigo, Zamboanga del Norte pasado alas 4 sa kadlawon adlawng Martes. Ang maong kargamento mo kandidat sa kapin 7.7 milyon pesos. Sumala sa Police Regional Office 9, ang maong smuggled nga sigarilyo walay giimprinta nga graphic health warnings sa mga pakete niini nga usa ka kalapasan sa Republic Act 10643 kon the Graphic Health Warnings Law. Busa giling giaresto sa kapulisan ang 29 anyos nga lalaking driver ug ang 47 anyos nga lalaking pahinante niini. Kinsa pulos taga Zamboanga City gumikan sa walay igong dokumento nga mapakita wala na sila miluwat og pahayag. Nagpadayon pa ang investigasyon sa otoridad.